Usa ka plantita sa Davao City gikakurat nga usa sa iyang mga tanom, minilyon kuno ang kantidad. Kung unsa kining klase sa tanom, sayron ta pinaagi nining report. Nahingangha si Nanay Lene Delgado diyang kagabi mibuka kuno ang iyang tanom nga bulak ug mihumot ang ilang palibot nga daw dunay perfume. Sa iyang pagsusi, ang maong tanom mao di ay ang gitawag nga Queen of the Night o Arwaka. Kung ang ginamo, amog yung gibantayan gid sir. Niya, Basta ang humuta dyan siya ang bulak. lahi ra gid sa uban. Alahi ra. Niya ang kagwapo niya. Nindot kay sir kay yung mga pital, murag ka ng murag. Nagsinaw-sinaw yung mga pital ba. Ang maong klase sa tanom, mahal kuno ang baligya sa pipila ka online groups. Nagadula kuno ang presyo nini gikan sa 150,000 ngadto na sa 5 million pesos. Pinasahi manggod kuno ang maong tanom kay matag tuig kausa lang kuno kini mamulak ug mubukad lang matag gabi. Nagagawas usab kini og humot nga muputos sa palibot. Gani bisan mga silingan ni Lenny nakasimhot sa makapangdani nga humot niini. Nakakuan man ko anak siya pero baliwala naman lang kay abi man ako dili na mahal siya. Panila mahal daw. Pero lahi ang humot. Lahi jud ang humot sir. Tingmuta, murag perfume. Lahi ra gyud. Lahi. Sa ubang bulak. Lahi na siya. Gwapo gid siya nga bulak. Ang Arwaka gituuhan sa uban nga bulak sa mga engkantada. Busa sa matag buka sa bulak, mag-wish kuno ka at tubangan niini ug matuman kuno ang imong gipangayo. Nag-wish mi pag bukad sa bulak. Unsa wish mo tutoy? Ako wala akong nga karong tuiga nga sige ko pahalin og yuta. Kanang ginadili mo. Oo. Dili daw mo tuo si Nanay Lenny nga mahal ang palit nini. Pero kung paliton, ibaligya kaya niya kini? Ay, di pa na ako baligya sir kay bag-o pa manggo ni sir. Oy. 5 million. Million daw. Ang 5 million sir, baligyan ako. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.